Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, iyan nata sa unang Domingo sa Kwaresma. Mga pila ni ka Domingo? 5. 40 ka adlaw nga pag himo sa pagpangandam alang sa pagsaulog sa Easter Sunday. So niining Domingo atong iampo nga ang mga tao malig-on sa tentasyon sa dautan, mubiya sa mga sala aron mahunong usab ug mapanalipdan sa Ginoo kita sa mga katalagman, ilabi na gid niining makililisang nga mga linog, bagyo, baha. Ug atos ang hinumduman dinhi ang mga nabiktima sa mga kalamidad, labi na tong nabiktima sa makalilisang nga linog sa Turkey na karon abot dag mga 50,000 ang nangamatay. Ato sad nga iampo ang atong mga kaigsuonan, mga benefactors and donors nga padayon nga mahigugmaong mi suporta sa atong mga proyekto dinhi pinaagi sa pagpamalit sa atong mga slots nga SBF DAG. Hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo ug tudloi kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihuipan niya ang buho sa ilong sa tawo sa makapabuhing ginhawa ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden sa silangan ug gibutang niya didto sa tawo ang iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay daotan. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babay, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya, kun supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod manggod siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay daotan. Sa pagkakita sa babay nga maong kahoy, mainindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini, ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya og bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nila kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoy egera aron itabon sa ilang lawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi ako maayo sa akong kasaypanan. Ug linis ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan.
Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi ka nako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan, ug ayaw kuwaa ka nako ang imong balaang espiritu. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan. Ug padayon na dinhi ka nako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhina sa kalibutan ang sala, sa wala pagani ihatag ang balaod, apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tawo gigamhan sa kamatayon, lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan, sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawong umaabot, apan dili managsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga umaabot, nga mabatunan sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ug may kalainan ang sangputanan sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo. Kay gipahamtangan ang silot tungod lamang sa usa ka sala, apan ang gasa nga gihatag tapos sa daghang pagpakasala, naghimong matarong sa tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo, labi pang maghari kadtong makadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ingon nga pagpakasala sa usa ka tawo, maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan, pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo, maluwas ug makabaton sa kinabuhi ang tanan. Kay ingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala, pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasad kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Niyawan ikaw. Unya gidala si Jesus sa espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabii ug unya gigutom siya. Ang yawa miduol kaniya og miingon, "Kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining mga bato." Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unya, si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid o gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa niingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug mosimba kanako." Si Jesus mitubag, pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, "Simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Busa ang yawa nibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigol ikaw, O Kristo. Ang kining first Sunday sa Lent, ang una gid aning mabati nato kabahin gyud sa pagtintal ni Jesus. Ana sa usahay dili sa gyud pagtintal, pero sagaran pagtintal. Kay kini manggong Kwaresma mao ni ang atong pagpanindot sa atong relasyon sa Ginoo. Nya kanang sala mao nay makapabati sa atong relasyon sa Ginoo. Nya ang sala nagsugod na sa tentasyon. Mao na sa unang pagbasa, nindot kay relasyon ang Ginoo ug ang unang tawo nga iyang gibuhat si Adan ug si Eva. Gitintal bitin. Nabati dayon ilang relasyon. Kanang banag asawa nga nindot kay relasyon, tintalon dayon nas bitin sa yawa, mobati din ang relasyon. Bisa ka na imong naong, nindot kay kag naong, baby face kay ka, tintalon din ka sa yawa, ana mga paputi-putis naong, hangtod, hadlok na kay kasigas adlaw. Guba naman imong naong. Anang imong buhok, nga natural kaayo, tintalo din ka sa yawa, pakulor-kulor, pariban-riban, hangtod imong buhok, mura na nag-alambre. Gahi na kay tanan, gasto na sad kag maayo aron mo humok-humok. Mga tentasyon ba? Kining pare, may kay mamaligyag sila, tintalon dayon eh. Unsa sa tintalan eh? Patay ni wanay mo viewan eh. Mao na tentasyon. Kinsa ninyo dinhi ang dili gyud matintal or wa gyud natintal ta sa kamot?
Pulos gid mo mga yawan noon. Oy, gabi ka ng tentasyon. Ang kanamang kong tentasyon, mga igsoon, gisintro na sa unsay nindot para nato. Munay una gyud. Kana bang nindutan kay ta? Kana munay unang itintal. Ang sunod kanang tentasyon kana sang di gyud ta ganahan. O kana lain na sa nang tentasyon. Nya ang sunod na sad kanang wap animo maangkon. Kana bang imong gipangandoy. Mao nay tirahan si yawa. Kay bao mangyawa na. Kinsa may di matintal nga porti mang ninduta. Hay may mas nindot ang silingan nga 18 anyos o ang asawa nga 60 anyos. Hay nindot ana. Kamu mga bana ba? Kamu mga bana. Hay may nindot ana. Oy, kalayo ra ng 60. Luod na kay nagnaong. Pero bantay. Nindutan gani ka, tentasyon na. Hay may nindutan sa pare. Daghag kolekta o way kolekta. Daghang kolekta, pero dili na tentasyon, grasya na. Kay di man naamo, magunsa man ang dako kay kolekta, daghan kay mamalit sa tong slot, di man sad nga ako, di man ko na isod sa bulsa. Anhi man na sa simbahan gamiton. So dili kay na nindot para nako, malipay lang ko ana kay para simbahan. Kana kon wa ko batintal. Nya sunod kanang sa tong sunod ato kanang di kaganahan. Di jud kaganahan. Hay may inyong dili ganahan. Kanang daghan kag pagkaon o wa kay gikaon. Nang wa jud kay makaon ba hay may di ninyo ganahan ana. Kanang way makaon, di ka ganahan anak. Hay may ganahan ninyo kamong mga babae, buutan nga lalaki o bisyoso nga laki. Tanawa, di ba? Pare ganyan yung gikinahanglan. Pero ay kumpiyansa na. Nya sunod, kanang mga pangandoy. Kana bang wap amo abot nimo? Hay may ganahan ninyo, imong kwarta 1,000 o 1 million. 1 million yun, pero hibaw ko nga jutay ra kayo ang naana. Hay may imong ganahan, imong kwarta 10,000 o 10 billion. Og papilion yun mo ba? Oy, nangandoy jud kay kadtog yung daghang kwarta. Nya wa nay hunong pangandoy. O mo nay gitira sa yawa ngadto ni Hesus sa pagtintal. Di man ganahan tanang way gikaon ingon ding yawa niya may mga bato gamhanan man kagamita imong gahom himuan ning pan aron mawa ng problema nimo sa kagutom. Si Hesus giilisa niya ingon siya di man kita ganahan anang gutom pero pwede ba yan na tagbaon sa pulong sa Dios. Di ba? O na, wa na gani mo gikaon, ay mo karatol, ay mo pangutang. Kaya kanam kong pagpangutang, mo na paghimo sa bato nga mahimong pan. Di ba? Ayaw mo pangutang. Unsa man, basa lang mo sa pulong sa Dios. Mo inyong himong pamahaw, paniudto, panihapon. Tanawa, di ba? Human sa 5 kaadlaw, hanap na kaayo ang imong pananaw. Hanap ba? Pero nagbasa gyapon kas pulong sa Ginoo. Kana hangtod din akakakita sa Bible. Mo na buhata. Pero wa kay utang. Magunsa magsiga kay kag mata, tinaw kay kag pananaw, pero may kay kamutan-aw sa maningil, simang day kag lakaw. Kusog na kay ka mangilad, wa kay kapuslanan natintal ka siyawa. Nya kanang nindot, oy sus gipakita sa yawa ang kanindot ka na bang pakpakan kas mga tao. Yes, pakpakan. Di ba mo manaron? Naghang mo biyo ni mo, daghang mo daig. Mo na manaron ang tentasyon. Mo nang uban TikTok dayon daghang mo biyo. Nya mga babae kay di man kayo mo biyo og taas imong sinina. Ala hushut ana ong gingaris babaw. Hangtod nga ang pare magpanilap na. Manang nakabuang ba? Inana.
Kay para daghang mo tan-aw, mo tong ingon sa dangyawa, ambak dinis building. Tan-aw na mga tao nimo kay niagot ta sa sentro sa syudad. Pero sapnayon kas mga anghel, di ka maunsa abot nimo sa ubos, mamaphara ka niya, moingon na rin ka. Okay na. Moingon mo to, pili ba yun? Mo naroon uso kay na mga XX ba? No? Apil na mga X-rated. Exhibition ba? Ngambak ka ng pangpang, ambak ka ng eroplano, niya, igabot si yuta, buhi lang yapon. Pakpak na yun. Mamo na gusto to pakpakan ta. Pero ang Ginoo niingon, ayaw sulaya ang imong Dios. Nganong ako magyong sulayon ang Ginoo, balaod manas Ginoo nga kun moamba ka, hagba gi ka siyuta. Gravity man na, law of gravity, natural law. Law man na agi-establish sa Ginoo, nganong imo magyong hagiton ang Ginoo nga usbo niya ang iyang balaod. Parehara na naman, pusila ko. Nya Ginoo, ingon mangyod ka nga dili ka maunsa kung mutuo ka nako, ako ning pusilon akong ipakita nga dili ko maunsa. Na ipusil nimo, buak na imong Nya, sa mahitabo, patay ka, yung Ginoo, balaod na nako, nga madutlan ginang imong nya og dako imong samad, patay gyud ka, nganong imo man kong suwayon. Unsa may gustos Ginoo, tumana ang iyang balaod, respetuhi ang iyang balaod, sunda ang balaod sa Ginoo. Dili kay magsigi mog sex, unya ang imong iampo nga di unta ko mamabdos, niyabag ka. Imong suwayon ang Ginoo, Lord, nagsigi man jud kog simba nimo, lab man ni kay nako akong uyab, nang hagad man ni mga tumig motel, mukuyog lang ko Lord, panalip di taong ko Lord, gaway mahitabo. Nayabag ka, ato mog motel, ni way mahitabo. Bisan ganig pare imong kuyugan dito. Kamuritsing yung ayaw magsuhaya ba? Sundahin noon ang gisugos, Ginoo, you shall not commit adultery. Sa huna-huna palandaan, buntugan na ng mga malaw ay huna-huna. Kana mo'y sunda? Gusto magkakang ma-preserve ng imong virginity, kanang imong purity. Gusto magkakangwa kay anak, ay mo pag-sex. Pag tinutukay mo diha. Kay balaod sa nas Ginoo nga di gyud mamabdos ang tao basta way sexual activity. Usa ra gyud ka babae ang iyang gipamabdosan nga way sexual activity, si Maria. Dili na pirmi buhaton sa Ginoo, kausara na tungod sa importante sad nga plano. Ay nalagsuwaya ang Ginoo. Do not test God. Sige kog sigarilyo Lord, unsaon man gyud ganahan man ko ng sigarilyo, di lang ta ko masakit og sakit sa baga. Inom kog maayo Lord, inom kog maayo. Ay lang sa taon paboruta akong atay Lord. Yabag ka nga, blaod na sa Ginoo. Lord, mangabit ko Lord, kay lami magining kabit nga makasabot lang untang asawa nako Lord. Makasabot lang untang bana nako, dawaton lang ta ko ani akong kahuyangan, sabton lang ta ko niya. Yabag ka diha. Sala man na. Nya imog yung testingan ang Ginoo nga linaw lang yun imong kinabuhi, magkagubot ginang kinabuhi nimo. Basta pasudlo nimong sala, matud pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, musud gyud ang kamatayon, musud gyud ang kadautan. Ay pagsigi dagpakaron ingnon nga mo serve man ko nimo Lord, moampo man ko, mangumpisal man ko, sabtalan sa kuaning akong kabit, sabtalan sa kuaning akong iring-iring, kaning akong duaw-duaw prostitute. Kanibang akong mga kinilo, sabta lang sa kuan. Di na pwede. Do not test God. Muabot gyud ang kadaot. Kining mga linog karon, kining mga baha, kining atong gitawag og climate change, bunga na ni sa atong pagsigig supak sa Ginoo. Unya magsigig tag ingon, sabta ko Lord, sabta ko Lord. Ang sala muhatag ginag kamatayon. Numdumi na ninyo. Labaw na gyud ang sa pari. Kay magkadako ang imong authority. Ang gamay nimong sa dako kay nag-impact. Mas maayo pa tong kinaubsan nga tao makasa kay gamay ra kay nag-madamage. Mo nang giingon sila nga sana great power
requires great responsibility. Ngano man, kay taas kay kag abilidad. Pero nako, masayop lang ko ano yung akong kinabuhi, maigo lang kong tentasyon, kamong tanan, pila mo kamilyon, magtanaw nako, labi na sa mga online parishioners, patay kita. Maunay maigo sa usa lang nako ka sipiat. Mas may paning sakristan, kay masipiat ni, ang iyar sang mabiktima, kadto sa mga asherets. Sila ra sana, unay-unay. Pero pare, ay sus, apil tanan, apil pa mga online parishioners, wa naging mamalit og slot. Pero magbinuotan lang sa gyud ko, basta daghanag yung mupalit. Mo nagahapon ang atong halin. Pila na halin nato sa atong kuan? Slots nga SBF dag. Nahalina na taog 5,335 slots as of yesterday. Do tayo. Pero napay 70,665 slots nga tag 500 per slot. Kung di lang yun mo magpatintal siyawa nga ayaw hatag, di lang yun mo magpatintal o manghatag lang yun mo, kining ni ang 500 slots. Ang sana? 70,600 ka slots. Hurot dayon eh. Oh. Niya, paspasay na rabataron kay nagsugod na tagtrabaho. Akong ipakita ninyo kadiyot sa atong screen ang nahitabo na nining past week trabaho. Na, pakita dong. Naray. So, gasugod na nagpabarog sa mga poste. Nabuhos na sila. So, namarog na diharong mga poste. Salamat kayo sa inyong pagpamalit og slots. Pero, tintalon gid mo siyawa, ay namugpalit. Pero di ko mahadlok ani kay gamhanan man ang pulong sa Ginoo para man iskayuhan sa simbahan. Siguro gyud kung mamalit ra gid mo kamong mga buutan. Pero kamong mga nangatintal, pagbag-o na mo. Ang katapusan, gitintal ang Ginoo nga ihatag ang tanang gingharian. Ang gigamit sa Ginoo pulong sa Dios nga nag-ingon, simbaha ang Dios. So kana dayang mosimbas Ginoo, dili gid na mahangol aning mga bahandi sa kalibutan. Pero kung ikaw ni simbas yawa, ganahan kay kag bahandi, magsigi kag pangitag kwarta, yuta, no? Pero kung simba kas Ginoo, tinuod jud tang nagsimbas Ginoo, di ta mahangol sa bahandi. Ngano man, kay kanang tanang bahandi nga atong makita dinis kalibutan, pulos na hinimo sa Ginoo. Nya kun ang Ginoo mo itong simbahon, siya mo'y muhatag na tog bahandi, dili ang kalibutan. Mao na simbahon nato ang tighatag, dili ang hinatag. Nya unsa may itong buhaton sa iyang gipanghatag, ipaambit sa atong isig katawo. Iapod-apod sa Dios non nga pagpaambitay. Munang ayaw na mo pagsigi og inilugay, magsigi natag hinatagay. Di na unta maggubat ang mga nasod aron lang mag-ilog sa bahandi o gahom, maghinatagay unta sa bahandi. Di na unta magkinusmuray o magkinihaay ang mga managsuon kay nag-ilog sa utlanan sa kabiling yuta sa ilang ginikanan, kung dili magpasayloay o maghinatagay og agianan. No?
Nabita mi gisukod dong yuta kanang atong himuanag kapilya para sa ato dining San Vicente proper. Naaman dihay 500 square meters sa atong gipalit. Hinaot magamit na og temporary nga kapilya sa pista sa ato sa dinhing katong chapel ba diha ba nga 100 years na kapin atong padayonon. Yang pista ana katapusang Huwebes sa Abril. Yang ato na rong pista sa parokya katapusang Sabado. Nindot kayo, gahiusa mi dito niya. Pag-abot na dito, ingon din sila, nga no man ipadir nga anak maningad to. Ingon sa Sister Elby, ang mag-imong ibabag ni uyon sa karsada, o doon ay mo palit dito sa luyo, sa pag-agi. Niya, pag koral, ato na ning abunuhan, iatras ang paghimo sa koral. Kay haron ang karimpikas o makapalit, mo atras o gamay, na apay agianan sa tunga. Ana bang panghuna-hunaa ba? Dili kay ako ning yuta, kung ralong ko ni asa mi agi bahala na bukas mo agi ako ning yuta. Nabuangon mo. Ginabuotan man mo nindog na lang ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, Aragam sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta. O kang Kristo iyang anak nga butong Ginoo nato. Nagpanampon sa salalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa atong pagsulod sa panahon sa Kwaresma, magampo kita ngadto sa Amahan, hatagan kitag kalig-on, pagpakigbatok sa mga tentasyon. Masaligon kitang mudangop sa pag-ingon, Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo mahitungod sa kaluwasan diha kang Hesukristo, makadangat ngadto sa tanang tao sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, dili malingla sa hawang nga mga saad sa gahom ug yutan-ong kahimayaan, hinuon ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing diha sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdala grasya ngadto sa atong kahigalaan o kaparyentihan nga wala na magbansay sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang tao mo sa likway sa tintal nga mamahimong sama sa Dios, hinuon mo dawat ug mutahod kita sa kinabuhi nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Ayaw itugod nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon makasinati kanunay sa maalimahong presensya ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugod nga mahulog kami sa pagsulay. Nga sila nga gitawag na gikan niining kinabuhia, makadangat na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugod nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, si Jesucristo imong anak, mipakita kanamo unsaon pagsalikway ang tentasyon. Ihatag kanamo ang mga grasya nga among gikinahanglan, nga among gipangamuyo karon nga mapaubsanon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad ni ining mga gasa. Pinaagi niini, nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga kwarisma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw, sa paglikay niya sa pagkaon nga yutan-on, gisantos niya ang balansayon sa puasa, ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan, aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon.
santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langitnon nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag kanamo sa paglaom o nakalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makat-on unta kami sa pagpangandoy gayod kaniya ang buhi ug matuod nga kalanon ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, per circular letter dated February 20, 2023 sa atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Jose Espalma, DD, aduna kitay sikan collection karong Domingoha alang sa mga earthquake
victims dito sa nasod sa Turkey. Gihangyo ang atong kinasingkasing og mahigugmaong paghatag. Daghang salamat. Nya atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga mihalad. Sige, dito na mo pangulikta. Ang atong mga kaigsuonan nga ming alagad sa nato nining atong misa karon, as usual ang atong mga Parish Marshals Assistance Group or PMAG, ang atong mga Eucharistic Lay Ministers, ang atong mga Asherites, ang Love Offering Assistance or LUA, kanarong nangulikta ninyo, ang atong mga lectors, atong salmista, mga sacristans, ang atong mga IT, SOCOM, o ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Parish Choir, ang atong parish personnel nga mo'y naglimpyo sa atong simbahan, sulod sa gawas, ngadto sa atong mga CRs. Niya, ang tanan nga mihimo sa ilang formal offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Jethro o Mrs. Marlene Quiapo. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Sa ako nang gikaingon kaganiha, ang atong update sa atong mga slots nga San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG para sa construction sa atong kumbinto. Ang total natong gipamaligya 76,000 slots. Ang total nga halin as of yesterday niabot nag 5,335 slots. Nya ang atong available slots 70,665 slots pa nga tag 500 pesos per slot. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo ninyong tanan. Nya salamat sad sa namalit og hinaot magpadayon mo sa pagpamalit niini. Nasa uban na maligya gyud og slots para i-remit dinhi. Namaligya nga to sa ilang mga kaila, mga kaparyentihan, kanindot sa inyong gibuhat, no? Ato ning paningkamutan nga madali kahurot, kay gasugod naman tapag trabaho sumala sa inyong nakita kaganiha. Nya, nautunta nga mulampos ni uban sa Ginoo, pinaagi sa Ginoo, nya mo palambo sa din sa atong kinabuhi. Ikaupat, mao kini ang atong Parish Financial Report for the month of January 2023. Beginning balance 2,680,125 pesos and 8 centavos. Ang total cash receipts 6,665,327 pesos and 84 centavos. Ang total disbursements 5,105,738 pesos and 76 centavos. Ending balance as of January 31, 2023, 4,239,714 pesos and 16 centavos. Pakpakan nato ang atong kaugalingon. Salamat sa atong generosity, sa hulog sa kolekta, sa atong pagpamisas mga sakramento, o sa atong pagsigig palit og slots para sa atong mga proyekto. Osbonako, sanglit dili naman kita mogamit og mga bulak sa pagdekorate sa atong mga altars niining panahon sa Kwaresma. Padayon kong muhangyo ninyo sa pagdonate og mga ornamental plants, especially kanang palmera sama nitong gipamutang dinhi og unsa pa inyong mga tanom nga pwedeng i-decorate sa atong altars aron mo yatong gamiton panahon sa Lenten season. Aduna na kitay nadawat nga 11 kakaang nga mga palmera
Ato nirong ipang display din he. Salamat kayo sa mga nag-donate ani. Tagaan na tog masipang pakpak. Nga kay dugay-dugay pa maning mahuman ang Kwaresma, manghinaot kong mo napaunta ninyo'y matandog o malipayong muhatag dinhi sa inyong mga tanom aron gamito nato sa pag-decorate sa atong mga altars. Ihatod lang dinhi sa atong simbahan. Nya sa makausap pa, salamat kaayo sa inyong pagsunod sa atong mga patakaran dinhi, sa atong mga pamaagi, labi na gyud ang pagsunod sa atong PIMAG, sa parking, sa atong ashirates, kung asa mo palingkoron, wa mo unta mo supak-supak na, nya kining atong mga bangko, nga di ninyo ipang busdak ang mga ludhanan, hinayon pagpakli, ato man ang gisigihag repair, kay nangaguba na ang tiila na, hinahinayan tog repair. Ayaw tungtungis inyong mga sandals, ang sapatos, ang atong lodhanan, kay mga gisi man na madugay. Pwede rin sa tungtungas tiil, basta limpyo lang, kung dili mo ganahang mo tunob sa simento. Pero ayaw lang sigihig yatak-yatak. Ampingan lang gid nato. Nya, salamat kaayo sa inyong mga love offerings para sa atong parking o sa atong mga CRs. Hinaut unta nga padayon mo mahigugmang muhatag sa inyong love offerings para sa upkeep sa atong mga parking areas, maintenance sa atong CRs. Og labaw sa tanan, salamat sa mga ginikanan nga midala sa inyong mga bata dinhi, nya abtiksad nga mo dala dayon ngadtos gawas basta di na relax ang mga bata dinhi. Salamat ninyong niantos ni ana, padayuna na ninyo kay magbunga ginagmaayong kaugmaon sa inyong mga anak. Og salamat sa ato mga children, labi na gyud mga behave kay karon, mga buutan kaayo. Atong hatagag masipang pakpak. Congratulations mga children. Keep it up ha. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.